Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Martes, Pizza 2 na, buwan sa Septembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutaran karon nga buntaga mahigala. Unang simana na sa Bear Months. Yan nagyod mga kagalaan, mabati na nato ang mga kanta sa Pasko. Og si Idol Boy K mahigala kasamang Arnold Bustamante, Inday Ken Galinia nagsige nagpatukar sa kanta sa Pasko. Sa patong usa inyong gipakita ganina day nga dunay nanaygon nga kuan. Dunay nanaygon mahigala naghimo-himog yang kaugalingong lyrics. Sa kanta mahigalang Jose Marichan. Ato ni agi kitaw katawa mahigala mo na nga ang mga bata pod mangayo mga kaigalaan hasta nas kalsada mangayo. Gahapon doon ako'y kadungan o kabaktas niingon tong usa mga higala nga dong katong pangayo una dong katong murag porma og kontraktor. Ayaw lang mi pobre kay may porma katong murag porma kontraktor. Sikat kayo ron ang kontraktor. Katalig pagtagad robutaga Birman sa gyud mga kaigalaan. Og gisugat dayon ta og pagtaas sa presyo sa lana sugod karong mga orasa. Straight to the point. Ida ni taas sa sad mga higalang presyo sa lana in town. Ang presyo sa gasolina ni saka og 70 centavos ang matag litro. Onya diesel piso ang isaka matag litro og ang kerosene mosaka sab og 70 centavos ang matag litro. Straight to the point. Nan pila man ka litro ang imong itubil, mo nay mapatong mga higala por bida. Lain ni mga kaigalaang palasanon ni Juan de la Cruz ining kalakihan. Katalig pagtagad lumutaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang bag-ong nilingkod nga sekretary sa Department of Public Works and Highways kun DPWH nga si Secretary Vince Dizon musugod na sa pagpanghinlo sa maong ahensya. Straight to the point. Manilhig na si Vince Dizon. Gimanduan karon manduan niini ang mga opisyal sa DPWH gikan sa mga undersecretary paingon sa district engineers. Pagsubmiti mga higala, pagsubmit sa ilang courtesy resignation. Straight to the point. Baka makhuna-huna ni mga higala nga i-appeal ang mga legal. Hasta to mga opisyal sa DPWH nga naay mga yate, ay siguro ang paapilon sad og hatag og courtesy resignation. Kuyawa sad mahigala magkapanag-iya kag yati no. Pero butaga tagan-tanig pagtagad sa tubon uban usab manining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang sugbo mga kagalaan yapaylain Philippine Contractors Accreditation Board kon PICAB. Sikat-sikat gid ni sugbo mga higala. Kay sa flood control project lang daan sa napo ka mga top 10 nga nakakuha mga higala og flood control projects. Ang sugbo ikaduha god. Bisan mga higala wa siya ma-identify nga usa sa mga labing mabahaan pero nakakuha ta ikaduha sikat-sikat. Nya lain pagkasikat-sikat sa sugbo, kay ang usa ka sa mga top 10, top 15 contractors taga Sugbo sa nga mao mga higala ang QM Builders, taga-tanig pagtagad ron. Laing pagkasikat, gumikan kay ang Philippine Contractors Accreditation Board kung PICAB. Gipanguluhan sa usa ka Sugboanon nga kontraktor nga si Dr. Pericles Dakay. Gigisasab mga higala gahapon sa Dakay. O gigisa dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Human nakita ang kalugak niini pag-imbestigar o pagsilot sa mga kontraktor nga giingong nalambigit sa anomalosong flood control projects.
Straight to the Kaya point. kuyaw sa daning pick-up mga higala. Hasta yan duha ka mga members mga kaigalan sa pick-up, pulos man mga kontraktor. Straight to the point. Pero ay makalupig ini saldi ko kay congressman pa, kontraktor pa. Amiga mga sukit tig paminaw. Karubutaga tagant tig pagtagad sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kontrobersyal nga magtiayong diskaya ni butyag ng ilang siyam ka mga kumpanya, di ba kana siyam ka kumpanya ha? Nakakuha og 31 billion pesos nga flood control project sa gobyerno sukad niadtong 2022. Straight to the point. BBM na ni nga time. Nagsugod sila mahigala 2012, panahon pang Pinoy, sugod-sugod sila. Pero pag-abot sa 2016, nagpadayon sila. Ang na-mention, importante nga mga pizza ni Ana, nga atong timan ang 2012, kinsa may presidente is Pinoy. Sunod, 2016, kinsa presidente Duterte. Pero ang 31 billion yun nga nakuha nila, from 2022 to 2025, kinsa presidente, BBM. At pagtagad rubuntaga ha. Siyam ka mga kumpanya mga higala gipanag-iya sa pamilyang Diskaya. Atong hatagag pagtagad karon kay gipangutana gahapon ang ilang sakyanan nahimo naman hingamay manday na 28 na malamang. Sa interview mga higala wa man makamemorize o pila. Ingon nga 30 kapin, ingon 40. Ka mga sakyanan nga personal lamang. Gahapon na 28 na lamang. Matod pa 28 gyud kuno ang luxury. Ang uban gamit na daw sa mga kumpanya. Unya duha ka mga artista ban pagyod. Duha ka artista ban bahalag dili artista. Magbuot mo og dili artista na si artista ban. Kay ngano man og dunay kwarta makapalit ka man gyud. Bahala og dili artista. Ang buot mo nga siya kontratista man. Dili bitaw artista pero kontratista. Makakuha gihapon. Taghanta rin pagtagad doon. Lupig ang artista sa kontratista. Taghanta rin pagtagad doon butaga sa atong uban usab. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. yano-yano lamang nga gipalit mga higala ang Rolls Royce nga tag 42 million pesos. Ngano nga gipalit tungod lamang sa payong. Usahay kita sa DYHP manghatag man tag tuwalya, manghatag sa tagpayong. Kuyawa mga kaigalaan, taghanta ning pagtagad lubuntaga ha. Ato giilin-ilin man na soriso, do na mga higalay bugas, usahay manghatag tag tuwalya, do na puy payong. Atong pagtagad lubuntaga sa ato paman-uban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Astilan niya, ilang mga anak mahigala bida kaluho. Samtang di ay nagsakay-sakay tag 42 million, tag 20 million nga sakyanan, di apod mga higala naglubog-lubog mga higala sa baha. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad ng butaga sa tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, balita din sa ato sa Subo, kanhi Regional Director sa LTFRB7 nga si Amid Quizon, maunay bag-ong manager karon sa duha ka mga bus terminals nga gidumala sa Kapitolyo. Straight to the point. Atong pahinaot mahigalang Amid Quizon nga maayo pagkadala na diha sa atong South Bus o North Bus Terminal. Inoon so far mahigala sa atong nahibaw-an tarong manis Amid Quizon. Ang ato lang med ang atong kuan ha, ang libre na nga pupo ug wiwi ha. Siguro ayon tao na kay kinahanglan mobati ta sa ato mga kaigsunan nga taga-probinsya, ang ato mga igsuon nga mga kabos, nga mausab mahigalay gusto ni Governor Pambari 4 nga malibre na diha. Dili na to pangwartahon ning mga kuan. Pero kay bawat tay ning Amid tarong hinuon sa Amid. Og kininang butangan natong mga tao nga mga tarong diha. Mo nay teknik nga na ni Pambari 4 kay bag-o pas pa mga kagilaan hibaw ta ang iyang mga lakang, ang iyang mahigalang direksyon maayo kayo. Ang iyang mga directions labi na ang mga hospitals. Pero bag-o pa lamang mahigala, doon na mga nasuya. Mao na nga magbantay po si Pam. So ang imong teknik anak Pambari 4, Governor, pamutang o mga tao nga tinuod yung tarong. Ay pamutang ang mga tao niya nga medyo alanganin kay personalidad. Straight to the Kay point. delikado man, anak matugpan nimo. Og doon ay record na nga medyo kurakot ng tawhana ayaw. Kay lisod na, no?
og kanana ang bisan pa og tarong ka Governor Pam nahibaw ko sa imong kasinsiro hasta po gani iyang anak may gala na himong konsultant nga wa gani sweldo kay pro bono man mga sukid dig paminaw pero musipyat ka ng pamutang mga tao din ha siguro agyod nga kana mulaban nimo o kana mga tao nga kinini ang dili pod mga kaliwat o kontraktor. Man itan-awag maayo niya pag background check o dili ba na kaliwat o kontraktor. Nanda ni pagtagad lumuntaga sa tumuan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang pag-asa nakapanglantaw og duha ngadto sa upat ka mga tropical cyclone nga mosulod sa nasod karong buwan sa September. Sus pantayanan ning buwan September ha kay dunay upat ka mga tropical cyclone. Di ano kita sa issues baha, niya kita sa issues sa flood control, gisungog sa gyud tag maayo, ang mga kontraktor gisungog sa gyud maayo, ha? Karong buntaga mga sukid tig paminaw tagaan tag pagtagad. Kay do na may pagpahinumdong ginato sa kinaiyahan. Sa panahon nga malimot ta tungod sa kadaghang issues. O usahay malikatan na nato ang issue mahigala sa flood control. Inig-uwan, inigbaha, natural lamang nga mahinumdom ta sa flood control. Kini og uban pang mga isgutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo